2, 3, go! Bisaya! Woo! Go, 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 So hi mga daya ko mga ka-dyers, welcome back to my channel. Napagaw na ko, no? Gabi po ba? Gabi po ba? Gabi po ba? Laban lang! So mga day, today is August 11, so kabalobay amon si may tabugma, di ba? August 12, Bisaya Fan Fest sa Seaside, sa Mountain Wing, no? So karon pa jud ko mga day, nga ugma ng event, karon pa jud ko na ning kamot sa akong performance. Puta, edi wow! O ya gabi napakoy panahon magtagay, no? Insert picture dire, alright? Insert picture sa mga nangitabo. O video po, na nakubog si Ralph, no? Dire, no? Insert mga video niya, ano? Nagkajig panahon. Nagkajig panahon ya karon. Karon pa may nag-meet sa akong mga dancers. Nag-practice sila, no? Yang ako ang i-perform di ay kay Girls Like You sa Maroon 5. O niya, ang akong kanta, listen po kayo din ako kanta, akong kanta, diba? Nagkanta pa ko. Ringan na agad. Muna siya ron, mag-practice ko sa kanta, ma-memorize ko sa Girls Like You. Ako pa memorize na akong kanta po, kaya magkalimot ko sa lyrics. Niya, ako pa ang tanaw ng ilang mga action, niya, magpalit pa akong outfit unya. Naghay pang buhaton si Ante. Mo to po ila Jumi unya kay mag-practice pa mi sa iyahang performance. Laban lang kitang adlaw no, i-update lang kita mga day, alright. Ha? 7, 8. 4. 4. Puta, edi wow! Kay, paano naman kay siya? Dili naman kay siya competitive sa tulo nga ako. Dali naman kay siya. Hindi kaya kita pa ako. Hindi ang sayaw, iyak tayo. Diwanan lang na ko siya. Dali lang kay ko kay straight na lang mo ron. At least ako naman. Mag-practice pa man sa nyo ng gabi. Pwede mo request na red lipstick. Parehatan na. Super red. Red lipstick. Yeah. 7, 6, and 5. Puta, edi wow! Ito na part. Pwede, kabuutan na muna ako gihir mong gamhanan. O diba? Magtarong sa iyo mong gibati kay ikaw kalimutan. Nagsabot kami kung saan na mo diri dayo pagmugna dayo. Kung saan mo paikot sa tanan. Laban na yun. Laban na. Gapa ka kung mga dancers na. Halihit na. Tag-singkong isa. Singko lang. Kung saan mo siya masulti naman siyang practice karon day? Nahago gud ko day. Char. Sa mga day, ganihan ako sa libot-libot sa Ayala ng itag leather jacket, no? Kaya ang bet gid na ako sa ako ang performance ug kay mag leather jacket ko nang Pia Mia lang jud ang style. So mo ni ako napili no sa Zara, no, tag 3,000 naman pud siya, no. So ambot ako mabawi-bawi ba ako mga gasto. Laban na jud ta, no. So mangita tag Paris sa ani, no. Laban lang. Laban gay day. Yawa mo ni, okay? Pili mo gamay siya sa ako, no? Sakto lang. Pwede ako na ko anak. Naa. Ayos kayo. Ikaw? Ang revert niya is same one. Oo. Uy, kasi may video. Na si Faze. Wala ba? Kasi wala tayong panahon Oy, mag-video. isa mahal sis. Wala tayong panahon mag-video eh. Magpapers na pa. Paper siya mo daog. Hairspray. Kaya? 100. Opat, enough na ni. Laban na. Laban na na eh. Charo, di ta mo botol dito, no? So, na kasi game ko na yun. Mga day, mga day, nag-practice na may para sa
performance ni Jomi, no? Gamhanan Yes. versus Kadayers. Yes! Okay! Busy ba? Okay, find your happy place. Find your happy place. Huwag mga sardinas din. Hey, do you love me? Are you riding? Na-na-na-na-na-na, come beside me. Na-na-na-na, and I need ya. And I'm down. I need you sa inyo. Ano siya dyan? I need you. So, like, pag sa 1, 2, 3. Yeah, down right in. Sige, laban. 5, 6, 7, go! Do you love me? Are you riding? Say you never have to leave from beside me. Cause I want you, and I need you, and I'm down for you. Step sa bunel niya wa. Ay, wait. Wala na sa'yo mo. Mag-story ako. Dili. Oh, mo na pwede ra. Wah, kana ba ni wah? Kana part. Di ka storya. Awa galing niya. Ay, kana 6 bomb na lang tao sa 6 bomb. Gusto din ta ko busay. So mga day, time check mga day. 3:58 AM na no. So i-round off man lang nato. Alas 4 na sa kadlaw no. So karon pagid mi nakauli kay gikan mi nagpractice sila Jomi daghan kay mi memorize nga mga kanta. So good luck ta lang gid ugma sa event no. Lipay-lipay lang jud ta mga day no. Nya na dire ako mga kuan, akong crew. Grabe, grabe na sila lang. Mahuway na tao kay akong MUA 8 AM siya maabot no. So kami na lang paigo no. Kung nga naman lang. So good night mga day. Dapat sa good night. Di mo rin na to. Uy, day. Palihog lang gid day. Ano man? Kailangan lang dito mag good luck gid sa ato day. So karon mga day, time check. 12:44 na. Ayan, si Jomi amo pang adto sa Abida niya. Ang meet and greet kay 2 PM no. So laban lagi sa traffic no, pero time optimist magid mi. Ayan, nagbuto-buto na mo mga group chat dili ka sila Steffi, sila Malaya, sila Alep na sa SMC side. Si ate. Pero mo ni malit time. Mo ni malit time dalawa. Pag sure oy ka na siguro ni. Sa mo to Abu Dhabi ba yun? So, muna siyang maleta nga mong dalon sa akong mga kagamitan. Di siya, di ko prepared. In fairness, di ko prepared. See you later, te. So, ito na akong mukuan. Ang mga katauhan. Uy, mga day, ayos ako yung judge. Di pa yung ani ako ang itsura og buhok, no? So, dito sa gig ko, magpadayon sa paglambo. Ay, Michu baby! Go inside! Lumira ko kay Rose Aircon. So mga day, time check mga day, 1:30 na, tas 2 PM ang meet and greet. Ako na buhok, oy. Mo pa na ready? Ay, no, pero laban ang chita kami ni Jomi na kulbahan ang gid me. Di na ko mahimutang day. Good luck na lang sa ato ang dahil sa iyo unya nga wa pa mi kami memorize sa lyrics. Shoutout kay Inigo, no? Laban ako si mo lyrics day. Lisod kayo mo lyrics ha? Daghan kayo memorize son. Dahil sa'yo ra mga tao. Laban na niya basta importante malingaw. Yes, day, yes, day. Okay. Mga day, wa Jimmy ka memorize sa mo pangkantaho, no? So, ato mo gigibutang dire. Wagan notebook. Kuya Jomi nga probinsyano. Wala ka hindi mo kiyak. Wala jud oy probinsyano jud. Probinsyano, gid siya. Dahil sa iyo kani mi kami memorize. Kasi kinabuhi sa mga vlogger no, nga wala nang andam no. Mabitin tag notebook dai kay ra dai. Okay na sa ako magbitbit ang luto kay kapoy na nahaso ko kay Inigo. Dahil sa iyo para sa iyo, sa manjo dahil sa iya o para sa iya. Libog na ko. Salig na lang taan niya tong gamahanan ni notebook. Nga karon do amo nang ipaubaya sa imo among kaugmaon. Dana mi dire kay kuha na ako mag-answer. Wala pala gid sa kay Liz. In fairness lang gid sabak-sabak ni kay. Daghan na kayo mi dire mga day. Ako na i-view no, paki-view lang. Unya. Daghan na kayo mi palihog lang. Daghan na kayo.
Kunya, ako pagpasudod og nga na pa siya kadaghan. Pero oy dihara mo Joel. Naglisod mo na, RJ. RJ, naglisod mo na. So tungod kay goat ka kaayo na mo ingko da. Sabak lang kang ket oy. Dai, sabak kang ket dai. Wako nilingkod ha. Dai, sabak kang ket dai. Wako nilingkod. Okay, update no. So nadugangan po mo dire no nasamot namin kang taon. Yang kasta. Dire jud nagamit ang atong pagka-economics, allocation of scarce resources to satisfy unlimited human wants. Ah, grabe! Ang importante baka amutan sa tong destinasyon. Nani ako itsura sa gitara na Ang mga bayo ka saman. Kasi mo sa moment, ang great ako niya. Ang great ako niya din no. Kasi na good afternoon na sa ako. Charot. Bitaw, oy, morning. Yawa sa good afternoon. Bayad Ken. Ang moment ang great ako, hi, good afternoon. Hi, good afternoon. Ganun. Cube pa mo, nerd cubes. Sa mga day, nanami diri sa Mountain Wing, no? Nanami diri, yung nga ni Gihang itsura, laban ra. Okay na sa ako. Wala siya yung paki. Ang paki, day. Sabi na ko, ang imong hopes, naasi mo dulungan. Wala na. Day, ako earrings, day, napa diri. Napa diri ako earrings, day. Laban lang. So karon na namin susunod sa seaside. So ako mura ra ko gikan ng laba. Mura ra ko nakihapit diri no. Laba ra gyud ako. Ano ko mga friendship? Dapat sa itong ante nga ni sulod ugol nga nagkuhan pa no? Mura ra jud kog nakahapit. Nakahapit ra jud ko. Nay meet and greet diri, hapit lang ko no. Nakahapit ra ko. Day, excited kay ko makakita sa kung mga naong Itong day. mga naong nga gitar pulin. Day, nakita na kayo mong naong day. Day, gwapa kay ko, day. Kalma lang yun sa ako, day. Ano, natsaka ba na ako, day? Awa itong batos day. Among mga batos. Among mga batos. Laban na dyan, day. Hi, mga day. Among problema no kay asa may mosulod. Asa may agi dire? Asa may mosulod Pwede dire mo oy. ambak dire para bibo? Okay ra? Ay ate, abrihan na lang te. Abrihan na lang te. Pwede na mo ambak dire? Okay. Palihog lang. Nakaambak na siya biniri no. Palihog lang yan. In fairness, late ka ayaw may oy. Gabi mo ba dire day? Gabi mo ba? Nag-vlog ba ta? Dapat na sa akong gardo nila. Ang buhok day! Nauho ko sa buhok! Laban na dito! Dali ka na dyan kang Roy, no? Dahil mo kalma na dyan ko kang Roy, dahil mo na dyan ako maingon. Dahil laban lagi sa imo ka-efficient rin, dahil. Uy, waka na ako na ako mag-boy. Uy, asa pwede mag-makeup? Hoy, magkuha na mag-bilis na lang. Wait, no, diri may, di ba? Rower, Joey Unity. Wait, ako MUA. Ako makeup artist. Mga dahil tanawa sa kabisi diri. Samo ang among kwarto-kwarto. Okay, update no, na nami backstage and i-push yun nila ako ang unicorn na outfit. Simon po dito, yung buhok ay gitaod na. Lumi, di ba man mo nila? Yung buhok, gitaod ang buhok. Ako pasabot kay Ging. Gitarong Abi pa ako Laban sa gitaon ng buhok mo. Ang mga day, grabe kaliso diri kay walay sa amin no. So sa akong gighaan ako. Sa akong gighaan ako pag push diri sa ako. Kasi tsura na ako pero mo na ni kapuy na ako analyze. Kapuy na ako analyze pero unya no sa akong performance so kang Jomi kay mag-twinning mig leather jacket. Jom, di ba mag-twinning tag leather jacket? Yes, Jai, mag-twinning minimo ng leather jacket sa iyahang Jomi, asa naman to akong copy. Watch out lagi mo sa mong performance no. Siya si Cardi B. 1, 2, 3, go! Bisaya! Woo! Go!